Amahan sa Panginoong Jesucristo, ang maluloyong amahan, o Diyos nga tinubdan sa nagkalipay. Maglipay kita sa kanato, sa tanan natong mga kagulaanan, aron makalipay usab kita sa nagmasalubon, pinagi sa kalipay nga nadawat nato sa Diyos. Uban ang intensyon atong ihalat kini misa, alang sa paghantong nato sa unang tuig sa kamatayon ni Constancio. Atong giampo, naunta, makaangkon siya higpit kahinduan siyang kalag aron siya maandam pakiguban ito sa Diyos Amahan. Huwag aron maandam kita ni pagsaulog ni Misa, maginulsod na kita sa mga sala. Nagagumpisal ako sa Diyos nga makagahong stanan, kung taninyo may suon nga nakalapas sa dako yama, sa nahuna, sa pulong, sa buhat, huwag sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa na gamuyo ako kan Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel o mga santos, o paninyo may suon, aron ninyo kong yampo sa Ginoo nga akong Diyos. Kaluya nito kita sa Diyos nga makagahong sa tanan, pasailukon sa itong mga sala. Dadon o tagita niya nga ito sa kinabuhin dahil. Sa kamatayon kung nilimaw sa ablamang pinagi sa imong gahom. Patalibugi ang among pag-ampo, dawat ang amay nangpon ang imong anak si Constancio, among suon ngayon sa pagiguban kang Abraham, ang among amahan sa pagtuo. Kung banhawa siya sa katapusang adlaw, ang adlaw sa paghuko. Tungod sa imong gugma, linisi siya sa tanang salangeng nabuhat, samtang nagpuyo pa siya sa kalibutan. Kini ang ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Malingkod at pagkakang pagmasa. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa dala Corinto. Si Kristo wala magpadala kanako aron ako mamunyag. Kundi aron magsangyaw sa maayong balita. Dili ginamit ang mga pulong nga lisod sabton aron dili mawagtang ang gahom sa kamatayon ni Kristo dito sa cross. Kaya ang mensahe maitungod sa kamatayon ni Kristo dito sa cross, binuang alang ni atong wala maluwas. Apan kanatong giluwas, gahom kini sa Dios. Ang kasulatan nag-ingon, himuon kong kawang ang hibalo sa mga maalam o isalikway ko ang kaalam sa mga makinaadmanon. Busa unsa na may unyay kapuslanan sa mga maalam o sa mga makinaadmanon o sa mga batid sa langtugin ining kalibutanan. Gipakita sa Dios nga walay kapuslanan ang kaalam ni ining kalibutan. Kay mauy pagbuot sa Dios sa iyang pagkamaalamon nga walay tawo nga makaila kaniya pinaagi sa iyang kaugalingong kinaadman. Apan gibut-an sa Dios ang pagluwas niya at tumutuo pinaagi sa ilang gingong binuang. Nga mensahe nga among
giwali. Ang mga Hudeo na kinahanglan og mga milagro aron mutuo sila, ug ang mga Griego nang ngita og kaalam. Apan alang ka namo, nagsangyaw kami kang Kristo nga gilansang sa krus. O kining mensahe wala kay muti sa mga Hudeo, o giilang binuang sa mga dili Hudeo. Apan alang ni atong itawag sa Dios, Hudeo siya o dili sa Kristo, o dili si Kristo, mao ang gahumog ang kaalam sa Dios. Kay ang giisip nila nga binuang sa Dios, mas maalamon pa kaysa kinaadman sa tawo. O ang ilang giisip nga kahuyang sa Dios, mas lig-on pa kaysa kusog sa tawo. Ang pulong sa Ginoo.